Tungod sa walay puas nga ulan, pipila ka lugar sa Mindanao ang gibaha epekto gihapon sa low pressure area. Ana ang report ni John D. Esteban. Naglisod og lahos kining sakyanan tungod sa naghaguros nga tubig baha sa karsada. Human milapaw ang sapa sa maigo sa Lanao del Norte Martes sa gabi. Girescue usab sa mga responder sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga residente sa upat ka apektadong barangay nga natrap sa ilahang balay. Sa kuha usab ni Girlie Labastilla, miabot na sa dughan ang tubig baha. Ila gihapon gipaningkamutang masaka ang ilang mga gamit aron dili mabasa sa tubig baha. Alas 8:15 sa gabi, ma'am, naana sa among kusina ang tubig. Then dito din siya gasugod nga kusog kayo iya ang pagtaas. Then gisabayan magud pud og high tide dayon. Walay undang-undang nga ulan ba mo nga kusog jud pud kaayo ang tubig nakasulod sa amo ang balay. Sa lungsod sa Tubod, nagpatumanaw usab og forced evacuation ang LGU human misaka ang tubig sa Bulod River nga misulod na sa kabalayan. Napulo kabalay sa Matalam, Cotabato Province ang gisulod og tubig baha. Epekto sa walay puas nga ulan nga nasinati sa lugar. Tagatuhod ang tubig baha sa barangay Taguranaw, human milapaw ang irrigation canal ug sapa. Samtang sa Antipas, Cotabato, usa ka motor ug multicab ang gianod sa baha sa barangay Kiaab. Ginasusi pa sa Antipas Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang danyo sa agrikultura tungod sa maong flash flood. Samtang giputos sa Gabon ang Kidapawan City ug Dabati ang tumang katugnaw. Mag alas 8 na kini sa buntag kaganina. Apan halos dili pa maklaro ang highway sa Kidapawan. Ang mga sakinan gipasiga ang mga headlights ug fog lights aron maklaro ang dalan. Samtang sa Barangay Maa sa Davao City, nakankan na ang yuta sa gitukuran ni ining balay sa Purok 44 Santo Niño Village. Dihang mihumok ang yuta tungod sa sigig ulan. Nagpahigayo na og clearing operation ang taga-barangay sa mga kahoy ug yuta nga midahili ubos sa balay. Duna usab natalang landslide sa Barangay Katalunan Grande ug Tamugan. So we must always be vigilant sa announce sa ato ang mga barangay disaster risk reduction and management teams para sa preemptive evacuation, especially kung makita nila nga most likely maapektuhan ang inyong lugar sa pagbaha. Karong adlaw, wala na kunoy direktang epekto sa Mindanao ang low pressure area. Apan magpabiling ulanon ang isla tungod sa epekto sa tail end of a cold front. Aning northern part sa Caraga region or makasinati na pa mga areas diha nga makasinati og mga pagulan-ulan tungod sa tail end of cold front. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.